Sika tinamnama adaken ka tiragsa tasibay mo tiyag ko awan ti panagriga nalidem anaglabas yakun ikaskaso gapuken ka biyag ko nagmaris lubong ko anyaman ti mapasama di ka pulos baybayan when nirupir ko tuy panagayat ko when nirupir ko inggat panong palang tinubong tuy pamatig ko o biyag ko anyaman ti mapasama di ka pulos baybayan when nirupir ko tuy panagayat ko when nirupir ko inggat panong palang tinubong tuy pamatig ko o biyag ko ananuek patiak-piak ngawan kan tuy denna magudasen day tuy biyag nudikan makadenna anyaman ti mapasama di ka pulos baybayan when nirupir ko tuy panagayat ko when nirupir ko inggat panong palang tinubong tuy pamatig ko o biyag ko anyaman ti mapasama di ka pulos baybayan when nirupir ko tuy panagayat ko when nirupir ko inggat panong palang tinubong tuy pamatig ko o biyag ko when nirupir ko inggat panong palang tinubong tuy pamatig ko o biyag ko